Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Sige. Huggan na lang siya. Kilumay gid ay sa bruha ang hari. Pero, unsa man klasiha sa gahom ang naa sa bruha, nga nahimo man siyang batan-on o gwapa kaayo. Tabang! Oh, unsa man to? Si Tuto man ang nangayog tabang. Naunsa man ka siya? Dili mahitabong masayop ko. Tingog yun ni Tuto ang nangayog pakitabang. Naunsa man ka siya? Susiha! Pero unsa po sa gaway atoy! Oh, dili ko makalihok. Kibugawa si Tatay Andoy. Asa buhi, ha? Buhay ko! Oo, kayo ning manana pala. Muna isang tao. Pero di man sa tao. Buhi lang ko! Ano hindi mo magmahay? Oh! Ay, unsa mo kayo mo? Suga nung dag panapat eh. Nabayad na ka? Ha? Gusto mo kikam nagpa? Ay, Ta, pagtihan lang ko. kitsa man kang mananapa ka. Kita na na. Nganong nakaila man ka sa kungan? Ha? Ha? Tuto taon ko mo! Oh, To na babar mo. usa? Apo kong laigi, ha? Suod ko sa kasing-kasing ni Kay. Klimot ka na ko! Ikaw nito? Uy, nganong mura naman nag-iro ay mong naong? Ikaw, ha? Pakal ko gwagnet. Ikaw di ka pakal gwagnet. Ikaw nga ni. Oh. Niya ikaw. Manong, usap ng dagway mo, gwapong ka, ha? Oh, kisa pa man day. Ako ni, oy. Si Ilmo. Ha? Ang gingadla ni mo grapist. Ay, kiripis bitaw ka sa nung kalibutan. Kini, ay! Gago ka. Kaya! Ha? Yapan ka lagi. Dali. Prisuho na to ni siya sa prisuhan sa mga mananap. Ha? Hindi magkitukika ng tingog ni Toto. Pero wa naman siya din eh. Hain naman ka sa Toto. Kalit man siyang nahilom. Ikay, ikaw na. Oh, Tay Andoy! Shh! Ayaw pagsaba, Tay Andoy, ha? Nganong niyam ka? Tay, dili mahimo nga madayon ang kasal sa hari ug sa barangan, Tay. Naibaw ka na bahin kang madam bakukang. O, Tay, nakita ko kamusod sa kwarto sa hari. Ang gwapang babae. Ang iyang tingog. Tingog sa tiguang. Siya ang barangan, dili ba, Tay? Unyag siya. O sa may problema ni mo, ha, Nikay? Tay, dako kini problema, ha? Tungod kay, dili mahimo nga magpakasal sa lain ng hari. O nganong dili man. Tay, o sinihitabo sa bruha. Ang anong gwapa naman kaayo siya. May gahom siya. Mao ka na ang nakapausab sa dragan sa akong kinabuhi, Nikay. Tay, magpakadautan ka gyud ay? Gikinahanglan lang nga mopili ko og grupo nga akong dapigan ni Kay. Og si Madam Bakukang ang akong gipili. Busa, dili ka na makalingkawas. Dili masab ka na ko anak ba? Way mawa na ko kung siya ang akong pilion. Pero tay, kita ang nagkauban hangtod nga bidako ko. Ay, ayaw lang kong dramahi pa. Padakop na lang sa bagong reyna nining maong palasyo. Wa pa sila makasalog ang hari. Wa pa siya katungod nga mohaw din sa palasyo, tay. Ay, dili na lagi nimo kapugngan si Reyna Rosa. Oh. Mao na kana si Madam karon. Si Reyna Rosa. O siya nga ako Reyna. Mga sundao, dakpan ninyo ang misamad sa hari. Niya siya din napita. Eh, dalihan ninyo. Hilom, tay! Hilom! Huwag ka gini pagbati na ako, bisan kamay na lang. Tay Adoy, salamat lang sa papadako ni mo na ako. Digay! Balik na eh! Digay! Ay, aday!
Oh, kasi nita mo din eh. Ngano nakahisgot ka man sa nganin ni Kay, ha? Ilmo, si Nikay, siya ang bibabag sa kasal sa hari o ni Madam Bakukang. Usa! Hain man sa paingon! Kinahanglan madumduman ko ang ilang gibutangan ni Toto. Nabulabog ng among pag-anhi. Pubiya na kami ining dapita. Oh, perlas na gamahanan. Sunuga ang mga kurtina. Ay, di mo to! Pubiya na ko ining bahinas palasyo. Pagyan ninyo! Pagyan ninyo nagbilaan ng mga kortina! Way ayo na akong pagaliding man ay. Pero may magkumasangkos prisuhan. Hindi ako pagprisuhan sa mga mananap. Mananap kinigog na akong di ay. Magumpa mo sana kung dunggin nga akong kalaki ay. Kapten kayo! Ay! Mag-ausa ko dyan na ay! Ay! Mag-ausa ko dyan na ay! Ay! Goy! Nga na kang Rika, ayaw kasuko nga. Nagsabasaba ko. Dilim ko priyas ninyo nga unggoy mo. Taw-taon ko. Saba na sige. Nahin mo ng kukbaknet, pero taon-taon ko. Maluhi taon ka. Ay, pagkausa ko niyo din eh. Ay! Ay, tani. Imo! Ulihan na ka, ha? Bau agi ni mo. Ay, paginarte mo eh. Bigi gwapo naman ka. Bilis-silas na ka. Hindi mo ka na pausa sa mong naong kay madto-madto. Usa sa ko. Hain si ni Kay. Ha? Naibaw ko nga ni Adinis ni Kay. Busa sultihin na lang ko. Kung hain siya. Gwapo mo ka. Kabugo lang. Ha? Ano ako ang pangutanon kung ayos ni Kay ha? Nagkabuwag-buwag me. Mitago ko kako. Mitago siya sa giya. Samantaon Kay. Hilom, anong gusto mo ninyong babagan ang kasal sa akin, ha? Kay ganalas ni Kay. Magbuot. Sultis ni Doon Karason! Anong di man mo gusto nga mahinayon ang kasal ni Madam Bakukang o Haring Burak? Loh, ang barangan ko dito mo. Ang barangan ko dito mapakasla na tong hari no. Kung huwa pa masanta ni Kay. Mula sa hari sa. Ayaw kong lipat-lipata, ha? Sultiin ako kung anong babagan ni Nikay ang kasal. Si Nikay na pangutan na ay! Ay! Sawan, Gusto ko naman yung espada ni mo. Patay na si Rikag tao mo. patay ko ni mo. Sultin ako nga nung ni Animos Palasyo. Ha? Sulti! Ang sunod nga duslak ni nga ako espada, anha na gitumong si mong kasing-kasing toto. Ha? Unsa man? Matay naman ko. Aw, mamatay gyud ka. Ni ay, tiwasan ta na lang ka, ha? Ayaw! Oh, Nikay, ay pagtuunan ng tawa na. Siya si Elmo. Aray, kinungga pagi ko niya. Ayaw sa si Toto Elmo. Ay, dito o ka nga ako si Elmo? Bisan lahi na imong naong. Pero wa gihapon mausap ang imong tingog batasan Elmo. Ikaw gyud si Elmo. Ayaw kay niya ka na ni Kay. Anong kibabagan naman ang kasal sa hari o ni Madam Bakukang? Ayaw masakit si Toto sa ba? Nakaduot na ang tumoy sa kong espada sa iyang dugha ni Kay. No? O kung mulihok ni siya, ako ning iduso aron mamatay siya. To ayaw paglihok. Karon, sultis tinuod. Kung nganong mi Animos Palasyo, Gusto lang mo tabangan ang hari na dili makasal sa mini na prinsesa. ayaw pamakak! Naibaw ko nga mas bugat pang rason kung nganong ni amo karon. Sultis tinuod! Tungod kang Reyna Santan. Nganong nagisgot ka niya ng Reyna Santan? Tungod kay naana mo ang Reyna. Kauban na mo siya. Og dili siya mosugot. Na may laing Reyna kining iyang gingharian. O, mao ba? Ha! Nakuha na dahil ninyo ang Reyna sa among gibutangan niya? Elmo, niya ka na sa laing kalibutan. Ayaw na magpakadautan. Mao ba? Pero maayo tingali nga mamatay na lang ni Toto, ha? Ayaw! Nikay. Ayaw! Ay, sakit na kayo ang tumoy sa espada sa lipis. Gigi ka nga na kong rapist buwangan. Lipis bitaw. Hello, ha? Elmo, sabay! Kung di ka gusto nga iduot na ko ang espada sa duga ni Toto, ni Kay, aim na ni. Kini. Aim na ni. Ha? Ayaw! Ayaw ka nag-im na ni Kay!
Ayaw yun na! Pagpili ni Kay, mo inom ka ining niya sa gamayng garapa o mamatay ni Stoto. Pagpili! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!